Abe, nang ay gilambi tungale. Kay daw nunda, nang ay kasaminabe yaroy. Dada, ay lal. Ay amuha na tawraroy. Matam suppada, ay nanang bungak pito na talakibani. Nangi asoyba, nong madi soydana siyamdorakigani kanduna. Dada, na dumay tawgan. Ay, dada na pamdaba. Taba amo na tawraroy. Abe, ay nang buyam na nungsi. Nangga kainay kigadra kanbada, yam na wazakibani. Adobo nga sidi. Nang na aigit khazaba punamak mangan bikre. Dada, nangay ba ka bang amladra? Ay ba nagsidra mahayo? Dada. Abe, ay nang budi nusi. Adobo thazaba mangkrabanina, kaidaw nungda nagsinabas yaroy. Nang nungay na layo ko. Dada, nang kinamoy doon na. Ano yung raba?